Now you know it's easy to see that he's more than a friend, more than a friend. Yes, he's more than a friend to me. Cause he gave up his life and at all such a price, and he's more than a friend to me. Ever since I've known him, I am not the same, and I'm proud to say that I can wear his precious name. Cause of all the ones who love me, that there'll never be ever, no one cares as much as he. He was willing to count the cost, suffering for the lost. Not a greater love that I could receive. Now you know I gotta believe that he's more than a friend, more than a friend. Yes, he's more than a friend to me. Cause he gave up his life and at all such a price, and he's more than a friend to me. Listen to me. More than a friend, more than a friend. Well, he's more than a friend, more than a friend, more than a friend. Well, he's more than a friend, more than a friend, more than a friend. Well, he's more than a friend, more than a friend, more than a friend. Well, he's more than a friend, more than a friend. Yes, he's more than a friend to me. Cause he gave up his life and at all such a price, and he's more than a friend, more than a friend, more than a friend to me. Now I was a sailor and a reckless sort, and I sailed my ship into countless ports, looking for a good time, chasing after thrill, loving wine and women and my foolish will, till I wound up shipwrecked, undone, blinded and eaten by the deeds I'd done. I cried out, Lord, have mercy on me, can you help this blind man see? And then my eyes were opened and I saw my chains, and I heard a sweet voice calling my name. The chains were loosed as I fell to my knees, for God had rescued me. And now I raise my song to the Holy One, to the Father of love and His only Son, to the Spirit of life, the three in one, the God who rescued me. And for all my days and in all my ways, may I live my life giving all of the praise to the one and only everlasting love, the God who rescued me. Then I became a preacher and I knew my stuff, and I thought my preaching made me good enough, till I met a sinner and he was saved by grace. While I was patting my back, he was on his face. How quickly I had fallen away from unconditional love and grace, and traded a son's for an orphan's place in my self-righteous ways. Then I saw my rags when I saw his cross, and by his grace I counted his cost, and all my gains I counted but lost, for God had rescued me. And now I raise my song to the Holy One, to the Father of love and His only Son, to the Spirit of life, the three in one, the God who rescued me. And for all my days and in all my ways, may I live my life giving all of the praise to the one and only everlasting love, the God who rescued me. To the one and only everlasting love, the God who rescued me. Ani ang programa
Drama nga mga kiya og mga talangan sa kinabuhi ang tulumanon ang imong panimalay nga imong mabati dinhi sa maong istasyon og karon aniya ang inyong pigdumala. Okay, maayong hapon usab balang sa atong tanang makigsunan kay galaan dinhi sa Dakbayan sa Ormoc, ingon man sa ato mga kasilinganan, mga kabaranggayan o mga kalungsuran. Sa gihapon na akong kauban diri sa studio ang among tigatiman sa atong kahimanan gikan sa Lunes hangtod sa Biyernes si Brother Giselle Tabay, ingon man ni Mrs. Pearly Binaldo. O karon hapon na magkigsunan akong kauban ang akong partner atong certified marriage counselor nga si Brother Ruben Carillo. Standby mga kigsunan alang sa atong pagtuon karong hapon na inaot ang Ginoo mga panalangin kanamo o kanatong tanan. Sa dili pa ako ibalik rin sa among partner ang intro o ang opening song. When God is in the family, love is always there. When God is in the family, we're closer together. When God is in the family, blessings are found everywhere. When God is in the family, everything is there. So let Him now come in, my friend. To your door He's always knocking. He brings with Him the gift of love, and His gift is life eternal. When God is in the family, love is always there. When God is in the family, we're closer together. When God is in the family, blessings are found everywhere. When God is in the family, everything is there. When God is in the family, everything is there. Heavenly Father, thank you for another day that you have awakened us to life, for the new beginning, for this morning. Grant us, Lord, the wisdom in our decision, courage to rise up from our mistakes, devotion to our duties, and readiness to share and cooperate for the good of our families and community. Spark in us the love for the truth, respect for one another, and the urgency to serve. Preserve us from the false pride and selfish words, and help us to live in peace with one another. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, atong pasalamatan ang atong opening song nga gidalit kanato sa atong mga kababayan dinhi sa Tuog Isday Central Church. Daghang salamat kaninyo o ingon man daghang salamat sa atong intro nga gidumala ni Pastor Rodney Remo. Okay, partner, maayong hapon. May nga pon, partner. Murag taod-taod ko murag simana ko kapit, partner, nga wa ko hikit dinhi sa radyo ba. Pero duha ka adlaw. pero okay ra kay naamang ka. Way problema bisag wa ko naamang ka. So akong gi-greet ang atong tanan nga mga viewers, atong tanan nga mga listeners.
hinaot nga nata karon sa mayong panglawas, na mo karon sa mayong kahimtang sa inyong panglawas, o hinaot nga kung asa man mo karon na himutang, maka masubaybayan ninyo ang ato ang programa, labi na sa atong mga atong mga listeners din sa Ormoc City, partner, Mhm. nga nag-monitor sa ato ang programa mayong hapon ninyong tanan. Akong gigreet ang naadiha sa kilid, naadiha sa payag, nga naadiha ang atong mga sinaligan nga mga mga liman nga naadiha. Kauban nilang Brad Loloy, ni Brad Impoy, o usab si Brad Jojo naadiha pod. Ang tanan nga mga ginikanan nga naa sa payag nga nagpaabot sa ilang mga kabataan nga mogawas gikan sa eskwelahan. O diha pod sa Hope Credit and Savings Cooperative atong panimbaya sila. Tungod kay naminaw po sila karon ang tanan nga nadiha. Pero di na ako malimtan, partner, ang akong kapika sa kinabuhi nga karon tuwas balay. Maayong hapon, Mrs. Hinaot nga naa karon sa mayong kahimtang sa imong panglawas samtang magpatalinghog ka sa atong programa. O mayong ang tanan, partner, nga mga bana maminaw ang taron, no? Kay Mayon ta. ang atong programa na sintro ni sa mga bana. Kamo po mga asawa dapat maminaw pod mo aron nga inyo po maistoryahan ang inyong mga bana kung wa sila kabati karon sa atong programa. Ibalik diha nimo, partner. Okay, sorry nga salamat, partner. Okay, atong pasalamatan ang atong mga viewers niya dinhi, atong mga early birds. Ako igagaw gikan sa Agusan del Norte sa Kabadbaran, si Fidelisa Fuentes Langog. Mayong hapon diha, Alice, no? Kumusta si Bad Boy? O ang akong mami Joram Sanunya sa Tacloban, mayong hapon, ingon pa ang hapon mga anak sa Ginoo. Kita na punta karon. O kita. Salamat kayo. O ingon man ni Pearly nga diha sa Pikas. Atong gitimbaya ang atong mga lusuking tigpaminaw diha sa Alinaw, diha sa DSWD, ngadto paingon sa COB, no? Number Pablo Tunyaris, Mr. Tonya Galicia, Cordelia di ay, pare-pareho man Galicia Cordelia. Ang Galicia diha and sa Chokalipay, Sister Clarita Galicia. O diha sa may NFA, diha sa Atba sa Luyo, si Mr. and Mrs. Lulong sa nga apelyido ani, Abiliana di ay. Hapit naman ta magkalimot ani. Okay, atong timbaya usab di ay ang atong mga pamilya nga naminaw gid diha sa Alinaw, Brother Romy Casio may hapon, Brother Romy. O diha sa DSWD, mga Barrientos, mga kapilitan si Urbel o ang iyang pamilya, ingon man ang mga undi diha o mga celebran o guban pa na mga balls diha. Maayong hapon o atong gitimbaya ang atong kiksyonan sa mga kaiglesian palibot din sa tulo ka mga distrito, gikan sa Merida paingon sa Albuera o ngari paingon sa San Jose, paingon ngadto sa Sabang o paingon na lang ngadto sa ibabaw nga bahin sa may Malilinaw, gikan sa Saipon, Puyaw, Malilinaw o ngadto paingon pa sa unahan. Abot mga partner dito sa may Monterico, no? Diha sa Tugbong paingon sa Cacao, sa San Vicente, diha sa Balagtas paingon sa Matag-og o paingon dito sa Bilyaba. Mulaw sa ngadto sa may Tabango, San Isidro, Kalubian, ngadto sa Litiliti na ni Brother Benhor Likigan o Tabuk ngadto sa Biliran Island, no? Dito sa Tibok Biliran. Ang dunay mga Facebook, palihog lang i-share, i-like o i-follow ang atong page sa Friend FM sa tibuok nato nga mga kaigsunan sa tibuok kalibutan, no? Sa Luzon, Visayas, ug Mindanao. Okay, may hapon o nga paingon di sa Albuera gikan sa Ipil Usco, paingon dito sa Kanuntog Brother Jisim Albarico og sa iyang mga fans diha sa Kanuntog, may hapon o paingon dito sa Siginon, Binulho, Talisayan, o paingon dito sa Kambalading, Albuera, Tabgas, no? Tabgas paingon dito sa Damulaan, Tinagan, ngadto na paingon sa Baybay, no? O di ibabaw nga bahin sa bukid diri gikan sa San Pablo, paingon diha sa Luna, Milagro Dolores, as may una ana Milagro Dolores, paingon dito sa Kambantog, Mumbong, paingon diha sa Kabintan, ilan Ma'am Edith. O maayong hapon o ilan Badluloy, Kabisay diha sa Kabintan. O diha sa dinha sa ibabaw nga bahin sa Altavista,
diha sa may BJMP, maintang napinaminaw sa atong magigsunod sa BJMP may hapon o diha sa Patag o paingon dito sa ubang mga barangay sa Kabukiran. So may hapon ngayon tanan og nga sa dili pa mo padayon mga igsoon, akong gihangyo ang matag usa sa pagduko sa pipila ka mga gutlo sa atong mga ulo, magampo ta. May gugmaon nga Dios samahan namo nga ikaw sa mga langit tintak na sa kahaponon ani usab kami nagadol kanimo aros pagpasidungog sa imong ngalan. Usaha kami og buko sa imong gugma uban sa among mga viewers o mga listeners nga among mga tuyo og tumong aron sa pagpahimuot kanimo o karon sa paghatag kasayuran sa mga panimalay nga among representahan aron madumala namo sumala sa imong kabubuton. Sa iluha kami sumasala ug salamat sa pagtubag nimo sa pagampo kaalam nga lingiton among madawat pinagi sa ngalan ni Hesus nga manuluwas. Amen. So partner, Partner, atong gitimbaya po ang atong mga kaubanan, partner, sa mga kaubanan nato mga anchors din sa to ang stasyon. Si Pastor Bong de Asis, si Sir Gisrel Lucero, si Sir Jan Carrillo, si Pastor Alfredo Onde nga hangtod karon to pas Thailand, og usab si Brother o si Elder Ephraim Bohols, si Elder Adolfo Katingob Jr. nga di padugay hing exit, si Brother Abraham Carbonilla og nga to ang duha ka mga batan-on atong mga anchors, mga kauban dinhi si Brother Jisim Albarico ug si Brother Jerry Romo. Og among gipanimbaya ang tanan nato nga mga kahigalaan nga naminaw nato karon, atong mga kaigsunan nga naminaw sa ilang pinagi sa ilang mga transistor radio diha sa nagkanilain nga mga churches nga sakop dinhi sa tulo ka distrito. Og akong gipanimbaya po labi na diha sa Linaw na atong daghang mga listeners atong mga kaigsunan diha, og usab diha po sa Altavista diha sa District 29. Among gipadangat ang amoang mga pangumusta og ang ato pod nga mga kaigsunan didto sa Southern Leyte, partner, sa Maasin, no? May atong daghan nga mga tigpaminaw dito, mga viewers nga naa diha. Mayong hapon ninyong tanan. Kinana din sa ato ang comment section ang imong Mami Jo na din mayong hapon, mga anak sa Ginoo. Kita po si First Lady nimo, partner, na din og ang ako pong minahal nga kapikas. Good afternoon mga host sa ang imong panimalay. God bless ninyo mga brother og si Sangay Robin de la Piña na din pod sa ato ang comment section. Mayong hapon ninyong tanan. Ibalik nimo, partner. Okay, salamat partner. O nga sa dili pa nato pasidunggan ang atong mga nagdaag kinabuhi ni atong tulumanon, ang atong mga sponsors. Ato si balik partner dito sa atong Pikas Lawak alang sa iyang gianda mga special song. Okay. There's a home that human tongue cannot describe, where the sun will no longer shine its light, where all heaven's glory be, and the sinner's eyes can see, and Jesus stands to welcome you and me. Home where there's no sadness, home where there's no pain, sickness, death, and sorrows, they will never come again. Home where I can walk and talk with Jesus all the time. Home where all the treasures will be mine. All the former things have passed in that city, and the 12 gates open wide for you and me.
and the home that He prepared with gold like jasper sea. We will be with Him through all eternity. Home where there's no sadness, home where there's no pain, sickness, death, and sorrows, they will never come again. Home where I can walk and talk with Jesus all the time. Home where all the treasures will be mine. No more sin, no strife, no heartache. We will never be growing old. The Lamb of God will be our light, forever shine so home where there's no sadness, home where there's no pain, sickness, death, and sorrows, they will never come again. Home where I can walk and talk with Jesus all the time. Home where all the treasures will be mine. Home where I can walk and talk with Jesus all the time. Home where all the treasures will be mine. Okay, partner, daghang salamat sa matawang mga awit o ang atong mga sponsors ato sang iyak na din sila. Okay, salamat partner. Og di nato malimtan mga kapaglaom nga atong pasalamatan kining mga tawo nga naghatag kinabuhi sa atong tulumanon og naghatag kanato og suportar pinagi silang mga pag-ampo og silang mga financial nga mga suportar nganong nga niata karon dinhi. Si Mr. and Mrs. Nori Basco, Mr. and Mrs. Randy Cabil, Mr. and Mrs. Limuel Magsipok, Mr. and Mrs. Bibot Sanoria, Mr. and Mrs. Julito Monsanto, Mr. and Mrs. Loloy Kabisay, og Hope Credit and Savings Cooperative nga niya mahimutang dinhi sa sakop sa compound sa Seventh-day Adventist Center Church, Tuog, Ormoc City, og si Mr. and Mrs. Rinaldo Bagnok, ang AWR coordinator si Pastor Roselier Zamora nga maoy nag-donate ani nga ato ang transmitter. Si Mr. and Mrs. Mervin Carillo, Mr. Ken Carillo, Mr. and Mrs. Julius Digia, Mrs. Dina Aso and family, si Architect Carlin Aso ug si Mrs. Lydia Rosales, si Mrs. Elisa Duarte, Mrs. Josephine Arenio Gloria, si Mrs. Salvacion Lapot, Mrs. Gloria Monsanto Ips, ang Seventh-day Adventist Center Church sa Tuog, og ang Donghol SD Church, ang Libas Seaside Church, og si Mr. and Mrs. G. Cesano, Pastor and Mrs. Alfredo Onde, og si Mr. and Mrs. Nimrod Credo. Sa ngalan sa atong tulumanon, ang imong panimalay, dinhilang sa ato ang stasyon 103.3 Friend FM Ormoc, among gidala ang mainiton ug kinasingkasing nga mga pagpasalamat alang kaninyong tanan. Hinaot nga ang Ginoo magapanalangin kanunay kaninyo. Balik ni mo partner. Okay, so daghang salamat partner. O nga atong pasalamatan lubos tanan ang Ginoo naghatag natong maayong lawas partner kay kung wala pa di po ta makaabot dinhi karon. Og salamat sa Ginoo nga gimugna kining atong estasyon aron makapadangat ta sa mga nindot og makahuluganon nga mga pagtulunan ngadto sa tagsa-tagsa ka mga puluyanan nga atong girepresentahan.
Okay, karong hapon na magigsunan na atong i-greet diay ang imong mga constituents sa partner sa imong lugar sa Kabagtan o sa Barangay Santo Niño. Ang Gusto. imong buotan diha nga kapitan ug mga konsehal apil ng imong mga barangay tanod. Okay, bitaw. Mayong hapon sa akong mga kaubanan diha sa barangay sa Sitio Kabagtan o usab sa barangay Santo Niño. Ang usa sa mga top notcher sa tanang barangay partner, usa sa mga kuan ang Santo Niño. Mhm. Tungod na sa may nga pagdumala sa to ang pinangga nga mga konsehalis o labaw sa tanan sa to ang pinangga nga barangay captain diha si Honorable Neresa Perez sa atong konsehal na nagsakop dire sa to ang lugar sa Kabagtan, si Honorable Elsa Mahinay. Maayong hapon yung tanan ug ang tanan nga mga konsehalis nga tingali na aron sa barangay hall. Maayong hapon, hinaot nga naamo sa maayong kondisyon sa inyo panglawas hantang maminaw mo sa to ang programa tungod sa ilang ka active partner, tungod sa ilang ka energetic ang atong karsada nga to nga kaniadto. Pag-abot diri sa syudad limpyo kayo, pero pag uli dito partner basta mag-uwan perting lapuka Tila po ka na. kay moagi man ta og kalapukan o mga kabatuan. Pero karon wa na, hayahay na kay partner. Mabitaw Okay. nang mabuntag sayo kami ni Mrs. mag-walking me, no? Mag-walking me gikan dito sa amo padung dinhi usahay dahil kausa nga niabot pa mi dinhi sa syudad og baktas lang. Kay magpalit nagputo dinhi sa syudad. Kaya pagbalik hubas-hubas. Pagbalik, kapoy reklamo naman ang usa, sakay nag-tricycle pukutob dito sa Simangan Rapod. Mo niya baktas na pud paingon dito sa ubos. May mga to kay ubos naman. Nindot naman baktasan partner kay nindot naman ang karsada. O tungod na sa atong mga energetic o sa atong mga abti kayo nga mga barangay officials. Okay, so daghang salamat sa mga barangay officials dia. Congratulations sa bag-o niyo nga kalsada. Okay, basing makasuroy niya mi dito, makalbaktas po mi diha. Okay, atong pasalamatan sila. O labaw sa tanan, ato pong pasalamatan po ang mga sakop sa barangay kay di man na sila mo abtik diha kung wa pay mga sakop sa barangay nga mga supportive ug ayo sa ilang mga pangulo. Okay, so daghang salamat. O nga karon mga kigsunan mo ta sa atong topiko nga among giandam dinhi alang kanaton tanan, nagisgot ni may tungod sa mga bana na usab. Pipila ka mga adlaw nga milabay atong gisgutan ang bahin sa mga asawa. O niadtong miaging semana atong gitun-an ang mga responsibilidad sa bana o asawa. Oo, unsaon nila pagdalang pulayanan, kinsay hawd nilang duha. Apan sa atong gitun-an, atong nakaplagan nga wala gid ay hawd kundi pantay-pantay ra gyud silang duha. Oh. Karon ang atong tunan kining unsaon nga mahimo tang maayo nga bana og amahan. Ambot pasabot partner nga kinahanglan maayo ka nga bana ngadto sa mga asawa og maayo pug kang amahan ngadto sa mga kabataan. Pero ang pangutana partner, unsaon? Mao na. Kay sa atong paghunahuna, halos tanan nga mga amahan, naghunahuna sila nga ang ilang pagdumala sa ilang pamilya maayo. Di kay sila kamatikod nga doon na sila mga sayop. Ang ilang makita, ang ilang mga maayo nga mga binuhatan sa pagmatuto sa ilang pamilya, sa ilang mga kabataan o sa iyahang kapika sa kinabuhi. Pero unsaon nimo pagkahibalo nga ang imong gibuhat maayo kung wala kay tamdan, no? Oo. Unsaon nimo pagkahibalo nga nakatuod ka sa igayanan kung wala kay GPS nga gisunod? Mao. Oo. So ang GPS partner mao ning atong mga materials nga atong ginagamit sa ato ang pagtuon. Tungod kay bisag kita hangtod karon, kita mo ay naghisgot ani, kita mo ay mga nag-discuss sa mahitungod ani, pero hangtod kita partner nag-anam gitudloan gihapon ta ni. Nagkat-on gihapon ta nga mahimo tang maayong bana o mahimo pong maayong amahan ngadto sa ato ang mga kabataan. Okay, so daghang salamat. Uy, ato ring gi-welcome ang atong gwapong angkor diha sa Hilongos kung makasulod siya. Maayong hapon diha patudong. O ang atong gwapo po dito sa Cebu, Alcoino. Pero murag maglisod siya tungod sa iyang kabisi. Pero kung
naa siya'y higayon ato siyang welcome nga makasulod sa atong tulumanon. Kay pareho na sila, mga amahan man po na sila. Okay. Ato ba nun? Atong gibasihan mga igsunan dinhi sa unang barsahon sa Tito 1:6. Nag-iyon dinhi, if any man is above reproach, the husband of one wife, having children who believe, not accused of disposition or dissipation or rebellion. Usa ni sa mga kriteriya, brother, sa mahimong bana o mahimong amahan. Dayo kung doon ay mga tao nga dili kinahanglan, no, nga badlungon, dili badlunganon buti pasabot nga bana sa usa lang ka asawa. Ang buti pasabot, partner, nga ang dili badlungon nga bana kanang may asawa sa kabuk. May sa kabuk asawa. Sa ato pa kung musobra gani sa usa badlungon na. O unya nga adunay mga kabataan nga matinuohon nga dili walay ikasumbong sa bisan unsa pa nga mga kadautan o pag supak-supak kanang rebellion o kanang kanaang dili masinumpakon o dili basta kay kanang rebellion magsupak-supak man lagi ang dili pagsunod sa ato bana nga dili masinupakon masinugtanon nga aron gyud makita nga sa iyang pagkamayong bana. Okay, partner? Kini siya nga teksto, partner ba? Mosahay wa ni siya mahibaw sa uban. Wa ni makit sa uban. Ngano tungod kay dunay uban, partner, nga para lang gyud sila maktumanan sa ilang kaugalingong gusto, nga ilang mapun-an ang ilahang asawa bisag halos di na gani sila kabuhi sa usa. O magpa-convert sila sa lain nga mga pundok aron sila nga makabaton og kagawasan sa pangasawa og sobra sa usa. Aron matumanan sa gusto. Tumanan sa gusto. So ang pattern nga gihatag sa Ginoo di ay mga kapaglaom, usa ra gyud ka buok asawa ug usa ra pod ka buok bana. Mao. So di buti pasabot nga kay ang mga bana mo itong isgutan karon diri nga ang mga asawa pwede og duha ka buok bana. Usa ra gyud ka buok bana, usa ra gyud ka buok asawa, unya kadtong mga bana nga gisgutan dinhi mga kapaglaom above reproach, unya a husband of one wife nga dunay mga kabataan nga walay ikasumbong batok niya. Nganong wa ikasumbong tungod kay tingali usa siya kamayo nga modelo nga amahan, partner. Ngadto sa iyang mga kabataan. So kana siya mo na siya ang unang nga gisulti sa Ginoo pinagi siyahang alagad si Tito sa 1:6 nga ang usa ka maayong bana, no? Usa ka maayong bana kadto ra yung usa ka buok asawa. Kay di man mahimo, partner, og bana og asawa. Di pod mahimo nga duhay asawa o usa rang bana. Pero nakadungog duman ka, partner, nga duha ka buok bana o usa ka buok asawa. naa, partner. Napod? Na. Oy. Nay akong nahibaw-an ano, partner, sa unang panahon dito pa ko sa Rinlite. Nga duha ka buok bana, usa ka buok asawa. Pero lain-lain sila og panahon, no? Oo. Lain-lain sila og panahon. Lain-lain Nakasabot man po sila po. Lain schedule. O lain-lain schedule. Kaya ako nadunggan nga mahimo nga duha tulo ang asawa o salibana, pero ikaw rin kadungan nga adunay usa ka buok asawa nya duhay bana. Okay, wa pa ko kadungan karon pa lang. Okay, ang usa ka maayong bana kanang dunay asawa og ang iyang mga anak mga matinuohon nga way ikasumbong batok kaniya nga dili siya maayo. Okay, sunod. The best way to be a good father to your children is to be a good husband to their mother. Ang usa di ay ang paagi nga mahimo kang maayong bana o ngadto o maayong amahan ngadto sa mga kabataan, maayo pud siya nga bana ngadto sa iyang asawa. Sa ato pa kung dili gani na maayo mo tratar ngadto sa mga anak, di po na maayo nga bana. O dili ba maayo lang sa asawa, dili sa anak. Murag talag sa nakakakita, partner. Nga dunay mga bana nga maayo sa ilang mga asawa pero dili maayo sa mga kabataan. Kasagaran sa mga buotan nga mga bana, buotan gid na nga amahan, partner. Na dinhi sa ato ang linya si DC Demeterio. Mayong hapon dis. Ambot og asa ni karon sa Cebu og naabanis maasin. Sa Cebu ko na siya. Sa Cebu ni Sharon. Sa Cebu siya. Mayong hapon. So kani siyang maayong nga bana mga kaigsunan. Matod pa dinhi
nga ang pinakamaayo nga ilhanan nga maayo ka nga amahan kanang maayo kang bana. Bana. Sa ato pabuti pasabot kasagaran nga dili maayo mo pasunod sa mga kabataan, di pud na siya maayong bana, partner. Mhm. Mo na nga ambot lang og nakapasar batera, partner, kay daghan pa mga tag kuwang, daghan pa mga tag mga rito kihunon. Okay. Ani ato ang mga kinaiya ba. Daghan tagkuwang, pero at least dili ni kayo daghan ayo, no. Tiyali og ibutang ko lang nga out of 10 basig naa na ta sa mga 7 o wa pa gid makumpleto. Pero amot Ara-ara lang, na. amot lang ka, partner, kay di mapunta pwede nga kita mo barometro sa ato ang Kaugalingon. kaugalingon. Mhm. Ang ato mga asawa mo ipangutano na tong maayo batag, di ba? Amo na. Moy ako og naadaghang mga koreksyon. Problema lang ining pangutanan nimo nya suko daan. Dili gyud na mo mayo. Nga kay why bana nga moingon nga maayo siya. Kay ang barometro nga ang bana maayo ang mga asawa gyud. Mao. Hinoon bisan pa ang mga silingan og ato ang mga kaigsuonan sa church, nakahibalo sila og unsa nga klase nga bana ug unsa ka nga klase nga asawa, unsa ka nga klase nga amahan. Tingali moingon na sila maarang-arang. Marang-arang. Marang-arang. Okay. Ato pa dayon nun. Nagyo ni every man wants to be a good father and a better husband. Siyempre, bisag kinsa tiling tawhan, gusto gid nga mahimong amahan o maayo pod nga bana. Kay magminyo ka na gani, pati kani hisikot mo sa mga bana o amahan. Okay. Kung maminyo ka na gani, gusto gid ka nga mahimo kang amahan. Pero sa imong pangutana ang question dia unsa na tong mahimo tang amahan o unsa na tong mahimo tang bana, kay dunay uban nga nagminyo, dunay uban nga nahimong amahan. Di murag sa kong pangutan na, partner, dili problema unsaon nimo nga mahimo kang bana. Bana. Di pod problema nga unsaon nga mahimo kang amahan. Amahan, oo. Sayon kay na. Oo. Pero ang problema diha unsaon nimo nga mahimo kang Maayo. maayo bana ug maayo Maayo nga nga amahan. amahan. Mo na problema. Mo na problema Kay diha. sayon man ang pagminyo, Sayon man. sayon man pagpangasawa, sayon man ang pagkahimong amahan. Pero mo na problema nato kung unsaon. Okay, ato nang diskutan gay na. But how do you be a good father and husband to your wife and kids? You are sharing actionable steps and secrets to be a good father and husband today. Okay, mga kaigsunan, mo na atong diskutan karong adlaw. Unsaon nato nga mahimo tang may bana, mahimo tang mayong amahan. Okay, mo na punta sa atong barometro. Tinuod nga barometro ba na o atong Sukdanan. sukdanan. Asa nato ibase nga mahimo tang maayo nga bana o maayo nga amahan. When a man take new wife, new. Bota pasabot nga dili magbago-bago, brother. Kung gikan pa kasi ang pagkaulitaw, kung mangita ka og imong pangasaunon sa Deuteronomy 24:5 ni he shall not go out with the army nor be charged with a duty. Oy, mo ni prinsipyo sa Biblia, brother. Amot mahimo ba ni karon sa ato? Nga kung magminyo gani ka, di ka mo gawas sulod sa katuig. Tinuod brother, amo sa imo wa pa ka mo gawas sulod sa katuig, nakasulod sa balay. Ko na siya, partner. Mura sa ato nga panahon, honeymoon na nga nana. Honeymoon, pero Oo. wa may mag-honeymoon sa katuig, puro brother. Depende na silang sabot. Depende po na sa Oo. kwarta. Okay. Sa unang panahon mo kinailang kultura nga kung pangasawa ka ug bag-o gani mong minyo o panalitan ikaw kay kasagaran sa mga laki sa una, partner, sundao mo na. Kanito, oo. Mao bitaw na nga gitaga ag pagtagad sa unang panahon ang mga bata nga mga laki labaw kay sa mga babae tungod kay ang mga laki gihimo na nila mga sundao sa una. Busa ang Biblia nagsulti nga sa unang panahon kung naa gani kay asawa bag-o kang naminyo nga sila mo gawas usa sa ilahang trabaho. Dili pa jutihon. Dili pa jutihon sa ilang trabaho kay free siya, no, sa iyahang kaminyoon sulod sa usa ka tuig kay iya haragyong tagaag pagtagad ang iyahang kapika sa kinabuhi. Pasti na no. Nayon din niya nga kung army dili sa pa jutihon sulod sa katuig. He shall be free at home 1 year. And shall give happiness to his wife whom he has take. Iya gyung lipayon nga asawa sulod sa katuig. Pero ang ilang parte giingon man gud nga dili sa pagawson sa balay, naras balay. Tingali dili bot pasabot nga di sila mo gawa sa ilang
balay siya ng kwarto, lagi sa sulod. Basta kinahanglan siya sulod sa puluyanan, nga ang iyang alagaron, ang iyang atimanon, ang iya rin yung asawa. Wa pa man ni anak, kaya sa katuig pa man. Okay ka nang giingon niya partner nga sa usa ka tuig he gave happiness to his wife. His wife. Oh. Ato pa baot ta pasabot nga wa sila yung trabaho. Iya harag yung tagaan og Atensyon. ang iyang asawa. kapika sa kinabuhi. Okay, so magminyo gani partner, kinahanglan i-focus. Bisan ka na karon partner. Bisan og karaan na kang naminyo, bisag dugay na kayong panahon, pila ka tuig na kang naminyo. Dapat advisable gid partner nga maghata na gid mo'y Panahon. time sa imong asawa nga kamurag yung duha. Di man tingali usa ka tuig. Tingali mga pila ka adlaw kamurag yung duha. Pero kami si Mrs. Partner halos tanang adlaw kami ra yung duha. Pareho ta. Okay. Sa ato pa rin partner, sayop di ay nang ay nato into na pagsultihan nga sayop ang termino itong gigamit, no? Kana bitaw magminyo karon nga human sa saksimana na gani uban nga tulo ka adlaw, upat ka adlaw giking gikasato nilarga na pod. At murag dili na siya maoy Ideal, pattern sa na Biblia. maoy ideal. Kay mularga man dayon. Mularga man dayon. Dato pa buti pasabot partner nga mas iyang hinoon ang ilang plano ayo nga ang ilahang kaugmaon dili sila magkalisod-lisod sa ulahi. Mao. Pero ang problema diha partner tungod kay imbes nga ang kaminyoon sama sa usa ka tanom nga imo siyang habukan, imo siyang abonohan, imo siyang bisbisan matag karon og unya. Pero unsaon nimo pagbisbis, unsaon nimo pag-alima, unsaon nimo paghabok, pag-abono nga wala man diha ang imuhang kapika sa kinabuhi. Sa ato pa, buti pasabot nga dili siya makahimo sa required sa maayong kaminyoon tungod kay ang kaminyoon dapat imo na siyang umulon partner, imo na siyang dibilapon. So sama sa usa ka tanom. Pero kung wala diha ang imong bana, wala diha imong asawa, kinsa may muhulip sa lugar sa imong asawa, sa imong bana? Mao. Wala. Na din hing imong kapikas partner ingon siya, kami happy kaayo me sa among papa kay maayo nga bana. Og buotan nga amahan sa iyang mga anak, mga apo og mga silingan. Maayo pod. Tingali. Good afternoon, ingon ni Bilin. Ayong hapon pod. Okay. Kan si Bilin botan mo po na. Okay, ato padayon nun. Okay, mo ta padayon na mga kigsunan ang atong mga viewers diha, no? Kung doon na sila ikadugang nga mga opinion mahitungod ni atong topiko alang sa mga bana kay kasagaran ra ba ning atong mga viewers ni partner, mga babayi, no? Kasagaran. Naingon din niya nga, how to be a good father and husband, what every wife wish you knew. Ayun diha. I think, when raising a family, husbands and dads often get so caught up in the fact of thinking that they have to do everything they can to try and take care of their family financially and provide for them. But sometimes, when it comes to being a good husband and dad, it is much more simple than that. We are sharing the things that make a good dad and husband from the perspective of their wife. O sa may pasabot ang partner nga gikan sa perspective sa ilang mga asawa unsaon nga mahimong bana. Okay. Ngayon din ang we are sharing the things that make a good dad and husband from the perspective of their wife. Ato ta unsaon man. Dili lang kita mo ay maghatag barometro sa atong kagalingon. Sa atong asawa. Asawa po. Mo ay maghatag. Ngano man, tungod kay basig mo ingon ta maayo tang bana. Unya sa atong asawa day dili siya ning admire sa ato ang pagkabana. Kay naa tay daghang kaing kulang. Tingali partner sa atong panimalay manggod, kita nga mga bana nito ning aging Sabado, nagseminar man din sa ato mahitungod sa leadership, no? Kitang mga amahan, kitang mga ginikanan, mga bana, mga amahan, mga inahan, ang pangutana diha sa ato ang pagmatuto sa atong pamilya. Leader ba ta? Basig di ta leader, basig mga boss kita sa puluyanan. Kaya ang kalainan magud partner sa leader ug sa boss, nga ang boss puros demand, puros kaman, no? Mao na siya ang kinaiya sa boss.
Pero ang mga leader, dili ingon ana. Ang mga leader, more of motivation, no? More of encouragement. Pattern gid na sila mga kaigsunan. So kung panalitan kita, ga-motivate kita, dapat kita ni una. Sa ato pa, unsaon sa bana sa pagkahibalo nga maayo siya ang muhatag barometro ang asawa. Nganuman kay ang bana maingon siya maayo kung bana, pero pag abot sa balay di ay Reklamo. reklamo Ang ang asawa. asawa kay nagkadusingot ng asawa dito panglimpyos balay, wa pay linuto, wa pay linungag, o nya dayon naa pay nagtambak nga labhanan, nya naa pay mga anak nga upat ka buok nga pataka lang og labay sa ilang hugaw. Nya kung imay machinon partner, mura ang inahan og di mahimutang nagkapuliki siya. Onya ang bana way gitrabaho, torag hikap-hikap sa manok, torag hikap-hikap sa sunoy, o niya dayon bisag compute sa una pa may masyaw pa man partner, no? O niya, unsaon nimo pag-claim nga maayo kang bana? Ang mo hukom, ang mo testify nga maayo kang bana ang imong asawa. Natural. Ug maayo ba kang bana? Okay. Kanya mo testify po, lumay kang amahan, ang mga anak. Ang mga anak. Oo. Kung yun, saan mo sila pagdumala. Kaya, nagyon niya, amahan nga maayo. Nga butan, yun ni set priorities and evaluate them. Yun siya. O sa diay, mo na kalidad sa bana nga maayo. Kinahanglan magbutang siya og mga buhatonon nga mo iya hatagan o pagtagad mo iyang unahon. Dili nga inigbuntag sayo matupan nimo o di pa gani makapanghipos to ana sa iyang manok, iya nang naglimugmug na. O niya ibugak-bugak sa iyang manok. Ang bana partner, awang asawa mga bubuh na. Mga bubo. Ang abubuhan ng manok na. Kaya may ng asawa, may pang manok kay gihapgi Hapuhap. hapuha pa kanunay. Oh, gihaplog-haplog pa ang manok. Haplog pa. O ya. Siya ang asawa in taon. Wa kita gahig pagtagad. Wala siya. Muna yun, every wife can agree that setting priorities makes for a good father. Every wife wants the family to be at the top of their husband's priority list. This makes them feel like they are loved and needed. Di ba? Pero okay ning giingon sa imong Mrs. partner. Kay pareho ko namong duha angkol mga buutan nga bana kana. Oy, mo ra ta. Kana imo hang ano imo man asawa mo nagsulti. Salamat. Mutuo kita na kay imo man asawa. Kay mo may imong ingon nga mo nay muhatag yun og kana ang kana muhatag na siya og mga confirmation na partner. Confirmation. Kini rin bang bana nga makabati og pagdaig sa asawa. Muilog din na sa mga buhaton sa balay sa onya basig onya sa panihapon muilog na ka ako relong agdi day ako reluto diha. Pero say may man siya ako ra. Kay basi balata. Kaya say di man ko ganahan partner kana ang gahi nga yung ag. Unya di mo siya ganahan kana ang latapod. Okay. Wala nga usahay mag susinton sa ikaw lang ilungag. O sige ako lang. O kasi ako lang kay aron nga sa ang usahay mo partner mo ilog kag lungag kay ang imong gusto mo imong matuman. Siya po di po gusto pag ilugay. Yun na lang. Nga naman kay mo na gusto sa mga asawa, di ba? Nga ang bana kinahanglan gyud nga butang gyud og mga prioridad niya nga mo iyang unahon ingon nga amahan. Abot pa sa partner ang tinuod gyud nga maayong bana. Kanang gyung magbutang nga unahon gyud niya pamilya. Dili gyud nga unahon ang uban, di ba? Mo na kinahanglan sa matag asawa diha sa puluyanan nga magbutang sila og pinakataas nga himuon nila ingon nga bana maghimo na lista. Imong lista, priority list. This makes them feel like they are loved. Sakto na. Kay kung panalitan mo na himuon sa bana, mubati gyud ang anak, mubati gyud ang asawa, nga sila mo oy agihigugma nila og mao gyud ilang iyang gikinahanglan nga iyang atimanon. Naigingon ni DC Porter nga proud ko kuya nga ang gipare sa Ginoo naho is a very good man. Very good. Praise God. Kana sigurado gina kay siya na gyud ni confirm. Siya na nag-confirm na. Kanang gisulti diha partner ba? Nga every wife can agree that setting priorities makes for a good father. Every wife wants the family to be at the top of their husband's priority list.
Sa ato pa mga kaigsunan nga dapat unta ang gusto gyud sa mga asawa partner nga ang priority, ang first priority gyud sa ilang mga bana ang ilang yung Pamilya. pamilya. Mao No. gyud na. Sa to pa maghisugot ganit ang pamilya pananglitan ang imong income na gyud ka sa minimum. Di gyud gamay ra gyud imong income. So kay minimum ang income gamay ra imuhang madala sa balay. Mhm. So kung madamay ra imong madala sa balay, dahil ibanan pa nimo na siya iban ipalit og sigarilyo, ipalit og ilimnon, unya usahay mo sugal pa ka usahay, Ya mga dapas barkada. mga dapas barkada. Mm. Sa to pa ang priority mo di na ang Pamilya. ang pamilya. Mhm. So usahay mo partner na ay mga tao kay nga gikan sa Domingo hangtod sa Sabado walay trabaho, walay pahuway, siging katrabaho na siya, siging katrabaho. Pero pag abot ana og Sabado sa gabi nga pagka Domingo murag mo relax sila, imong makitaan partner nga naghappy-happy na. Mga uban nagsingalong, unya dayon na anay mga beer sa tubangan. Pero ang ilang panood-an na partner, mantinil ra gyud in taon nga gamay ra man silang income. Mao. Oh, sa to pa buti pa sabot ba nga dili nila priority ang ilahang pamilya. Malagmit kung atong i-analyze ang ilang kahimtang, makaingon ta nga dili priority ang pamilya kay ang iyang mga anak magmantin nilang og buhat partner. Oo. Oh, ginamos gani sa O ya, pero siya og ang iyang mga barkada, purti kayo. Oo. May sumsuman pa. Ay, lagi. O ya, Mm. kompleto pa si no napay mga basta kay inyo makita na magkisunan. Gawas tingali kung nanubra, no? Nanubra ang imong income, sobra sa imong gikinahanglan, pwede siguro na. Pero bisan pa gani, no partner? Kana Dili siya mo ginamayo. kana siyang gisulti bitaw diha partner ba nga priority ang pamilya. Doon ay mga bana hinon kay bana maning ato ang gisgutan ron. Hindi lang ta mutandog sa asawa. Pero vice versa ni. Pero ari lang ta sa mga bana usa, no? Doon ay mga bana nga murag dili kay sila ganahan mupuyo sa ilahang Balay. balay. Uy, Mas ganahan sila nga kauban sa ilang mga barkada, mas ganahan sila nga layo sa ilahang pamilya. Pero ang gisulti din ni partner nga ang bana di ay nga kana ang maayo, ang amahan nga maayo, gihimo niyang priority ang iyahang yung pamilya. Nato pa ug unsay kaayuhan sa pamilya mo na iyahang priority. Ug unsay gikinahanglan sa iyang mga kabataan mo na priority niya. Kung pananglitan mo abot ang panahon nga ang mga asawa na gani magbati, makahibalog gid na sila nga ang ilang bana nagpasagad nila, di ba? Mm. So kinigabutan ng panahon na murag mabugnaw na ang pagtagad sa asawa nga tusbana. Pero kanakahibalo nakahinungdom ba ka partner nga nabugnaw ang pagtagad sa imong misis nimo? Ha? Wala no. Wa pa. Oh. Wa pa. Ingon si DC din niya. Ang nakapan lang kay dili man siya pareho nato. Pero ang kinaya murag na sa ato. Ano man kay naguli man pud siyang bahin ngadto sa Ginoo. Okay ra na. Pero what problema? Ang importante lang nga maayos siya nga bana ato sa pamilya. Ano man kay gitagaan niya pinakauna nga pagtagad ang iyang pamilya. Mo na usa sa mga ilhanan o sukdanan sa mga bana nga maayo nga to silang pamilya kung makita nila nga giuna gid pagtagad ang pamilya. Okay. Pero mas may tingali partner pod nga iyahan lang po tingaling hinahinayan pod og Bible study, no? Oo. Kay usahay Gamay na lang ko ang ani, gamay na lang. Dagamay na kuwang kay ang kinaiya may naman. May naman. Oh. Pagka nga na lang gid tingali sa nga pareho sila mo ikuwang. Okay? Ato pa na yun. Nagyon is sure we know that things come up and some things will take precedence over us at times. We are not saying that, but we are saying that we would love to know that we are a priority over playing video games until all hours of the night. Kaya na po yung uban partner, no, nga, kanang mga bana bitaw nga, muuli silang balay, gawa sa atong dunay uban nga, pero kanang video games, mahitabo ni sa mga, abot pa sa ato, ano naman kay kabataan, duha naman lang mo, apoy, darapod ka mong duha dito magtapad. Say magtalikod. Magtalikod. Kami hinoon, tagsa namin magtalikod, kasagaran yun magatubang.
o magtaparay. Writing ganay. Oh, pero waiting ganay. Waiting ganay kay na busy, no? Pero ato ang makita lang diha gud mga kaigsunan nga kung mahimo gyud. Pero sa mga pamilya nga intact pa sila na pa mga kabataan gagagmay, na pa sila timanunon o mga estudyante unsa pa na diha, kinahanglan gyud atong i-advise nila nga hatagan gyud lag priority ang ilag yung pamilya, labi sa ilang mga kabataan. Aron nga dili po din taon ng ilang pamilya magkatibulaag. Kay kung dili gani maayo ang bana ngadto sa asawa o di po ang asawa may relasyon siyang bana, siyempre may apektuhan ng mga anak, mo na mahitabo nga magkatibulaag na ang pamilya. Pero kung pareho sila nga ang ilang tagag-magtagad, ang ilag yung pamilya, kung ma-intact diha, amo rin nindot na kayo. Ang usa tingali kapaagi partner nga imong i-prioritize ang imong pamilya. Nga naagi ka panahon sa worship, naa ka panahon sa tigpangaon, sa kananan, no? Nga mura ba og di ka mabusog kung wala dihang imong pamilya nga kauban nimo. Nga mura og imong gibati nga kulang ka kung wala sila Wala diha. sila diha. Unya iparamdam po nimo sa imong mga kabataan nga mura og mingawon sila sa imo wa ka Wa diha. ka diha. Oo. Mao bitaw na nga dapat unta nga kitang mga amahan ang atong mga kabataan welcome ta niya inila anytime, no, nga kung wala ta mingawon sila sa ato. So kung haron nga maon may tabo ang mga asawa mo cooperate pod kay kasagaran aton man ang ginasgutan din nga ang mga asawa murag himuon nilang wakwak ng ilang bana bantay mo unya abot sa inyong amahan. Kay kung makasala na gani ang anak unya ang ihadlok sa asawa ang amahan. Mao na nga ang mga bata dili nila welcome ang ilang Ilang mga amahan. amahan nga moabot. May lag di mo uli lang amahan. Oo, mas maintag di mo uli sa papa kay og mo uli basig bunalan ko. Dapat dili na ingon ana partner. So ang mahitabo aron kita mahimo tingali usa sa mga requirement nga mahimo tang maayong amahan or maayong bana nga concern ta sa mga paginahanglan sa ato ang pamilya labaw sa tanan sa oras nga atong gigahin nila sa atong presensya. Mao. Kana bang ang mga anak tiyali ni kagabi moingon ang mama. O sige mga nihapon na ta. Moingon din mga anak. Unya naman gawa pas papa. Oo. Atong huwaton. O di ba? O kaha moingon mga mga una tama. Moingon pod ang asawa. Unya na huwaton sa natong imong papa. O murag nindot kay na siya nga hunahunaon nga maghinuwatay sila kay gusto gyud sila magkadungan o magkaon. Pero moingon gani man, hoy mga una ta, sa dito yung amahan. Kay mo kaon to giya. May magidaan kanon na to. Labi nang naanad pod, naanad nga pag-uli mingon nga. Mga una ta, human ako. Di ba? Oo. Labi nang naanad sa ato pa sa sunod, di na lang magpaabot sa bana nga muabot nga mukaon. Ako man mga anak excited yun ako mukaon ko ulan sa papa kay nindot og na ato. Kay ba sinagdaday itong sudan nga nindot. Lami, nindot kayo. Pero ingon din niya magkaigsunan nga kinahanglan yun makabaton ta og tinud-anay nga pag hatag og kanang maayo nga responsibilidad sa atong mga pamilya. Yan, ingon din actionable step. Unsa man nato na pag unsa man nga lihokunon nato nga ang atong himuon. Okay. Ato pa partner, sakto nang ilang gingon ay tuog sulti lang. Kinahanglan na ay buhat. Actionable step. Wala siya. Wala ni siya. Yala isulat. Write down your priorities and evaluate them. Abot pa sabot di ay kini i-write down ang imong mga priorities. Kinahanglan po partner nga may sabot, di ba? Di kay mahimo ka kini may akong gusto. Unya di mo ka gusto ko sa kini may atong unahon, kini gyud kanang nagkasabot sila. Write down your priorities and evaluate them. If they are not what you are hoping they are, make changes to get them to where you want them to be. Di kinahanglan gyud sabuton. Dili kay og sila magbuot og sa mga priorities partner panitan og na ay dili magustuhan sa mga bata o magustuhan sa iyang asawa, di mo ra na po siya boss. Kana siya partner. Basta mag-involve na gani sa panginahanglan sa pamilya, ingon nga ang bana ang asawa mao may ato ang treasurer sa puloy-anan, no? So dapat kamong duha magsabot gyud mo sa inyong mga panggastos balay, sa inyong mga project sa balay, sa inyong
mga paliton nga ang inyong kwarta gamay raman, so ato ning budgeton og maayo aron nga walay magbasol sa ulahi nga imo man kung gihurot og gasto wa na hinuntay gipalit ani nga kini ra bay pinakaimportante. Mao. O mo na nga kinahanglan sa buton dapat nga maghisgot ganit sabot partner ang usag-usa magrespetuhay sa usag-usa, no? Yung naman ko yung mga bana tungod kay bana sila maghunahon na sila nga sila mao ang masunod all the time, no? Naay panahon tingali kay kuan magod partner do naman koy ato ang mga kinaiyabang nga atong nasunod sa atong mga karaan murag matawag nato bang mura og traditional nga paagi kay ang traditional nga paagi moingon gani ka nga head of the family murag maoy masunod, no? Kay siya ay head. Pero lahi man kay ang prinsipyo sa Biblia nga ang bana ug ang asawa magrespetuhay gyud ang usa ug usa. Oo. Okay. Aron nga lagi pa nagsabot. Okay, partner. Ato sang mubreak ta gamay. Atong ibalik Okay, sa atong partner alang sa information song alang kanatong tanan. There's a prophecy, a promise in the Bible that John the Revelator had received. He was shown about that city, unbelievable, where the saints of God shall live. Then he saw the river of life, clear as crystal, flowing down from the throne of God, passing through New Jerusalem, give life immortal. The saints shall drink. Oh, praise the Lord. We will sing songs of praises, Hosanna. We will see him face to face, oh hallelujah. No more curse, no more night, nor the sun shall give its light, for the Lamb of God will shine so bright. John saw the tree of life growing by the riverside, bearing 12 kinds of fruits in a year. And the streets are paved with gold, stretching far and wide. No more crying, no more pain or tears. We will sing songs of praises, Hosanna. We will see him face to face, oh hallelujah. No more curse, no more night, no, the sun shall give its light, for the Lamb of God will shine so bright. We will sing songs of praises, Hosanna. We will see him face to face, oh hallelujah. No more curse, no more night, nor the sun shall give its light, for the Lamb of God will shine so bright. For the Lamb of God will shine so bright. Okay, salamat na atong napatalugan. O mapanayon ta mga kigsunan sa atong pagkatunan karong hapuna. Yo dinhi
kinahanglan ta sulat o maghimo kita og mga guidelines sa inyong talang unsaon nato sa paghimo sa mga butang nga gikinahanglan mo itong unahon. Pero atong diskutan ganina, ang unahon ginato atong pamilya. So kung doon na may mga butang nga gikinahanglan sa pamilya nga gikinahanglan gyud kayo, ato nang ibutang. Tali partner, ang una diyang priority sa pamilya tingali pagkaon, mo gina numero 1 tingali, no? Pagkaon o kaha biste o kaha unsa pay magkiano sa balay kung panlitan nag-abang og balay, ang abang sa balay, kuryente, tubig, karon gastuanan sa mga bata. Basta tanan nga himo nimong prioridad kanang naa sa imong pamilya gyud. Mo nagingon diha sa atong Pero nakoy na ilhan partner nga believe gyud ko sa ilang mo budget kay di man sila dako income, gamay ra man siya sweldo. Pero pag abot sa iyang sweldo, ang iyang giunag kuha na sila alirong sila sa iyang asawa. Gagmay pa man iyang mga kabataan. Ang iyang giunag kuha ang tithe. Sunod ang iyang sunod kuha niya ang iyang offering. Niya sunod ang iyang kuha iyang savings. Nagi ng savings kanunay. Kaya na yun, diha nagibahin na nga bugas, sodan, alawan sa mga bata, sa eskwelahan. Kaya dayon naa pa sila gibutang nga medical. So, lain-lain na siya sudlanan partner. Kanang iyahang pangsuwat diha. Onya, og asa ganian ni ang makulangan, mohuam siya dito sa lain nga account nga iyang gibutang. Onya, iya tong ibutang nga murag huwam to, ilidanan gito niya. So, ana nga paagi, bisag unsa kagamay nga income, naagid sila savings kada buwan. Murag budget. Kay di man ta katag-an nga to ang lawas magkinahanglan og mangayo na og bahin maintenance, no? So pananglitan og mga kabataan na ay panginahanglan palit og tambal unya wa kay savings, mahitabo nga manghulam ka o kinsay imong hulaman. Pero kung mahitabo pod nga wala sa to pag imong savings, magtikadako to. Unya, og naamoy mga project, unya naamoy na save ninyo, dali ra kay mo makapalit og naamoy mga project. Inanan dali bisag gamay lang pero na may uban partner nga basta kay kuntudo lang. Pag-abot sa kwarta, bisag kung sa limang hunaan. Unya, mga pag-abot pitsa 15, 20 pa hurot na. Gikan sa 20 hangtod pod sa katapusan wa na hinuam na pulos, mangutang na away kasog mangutang basta ari sa hope. Pero itimanan na po nato nga kung mahuam ka kanang napakaibayad kay og mangutang ka wa kay bayad wa nay mo pautang nimo sunod niya gawas pa partner nga way mo pautang sa sunod madaot imong record. Ang reputation importante. Sa to pa kung ang imong record daot nya ipanumbong pakasilingan nga ibaot na samot ka daot. Mao na nga kung mag-save gyud ka dili na kinahanglan nga dako gyud kag income, importante naa gyud kay ma-save aron nga di pa pud maabot ang kuan nga naa kay magasto. Kay og mahurot na 5 ka 3 ka adlaw pagikan pag sweldo hurot na asa makag-i-maintain wa na. Muna nga ang uban mangutang para ipalit sa iyang mga gikinahanglan. Unya wa na mo ko ibayad. Unsa una lang ana. Muna nga ang mga bana, mga amahan partner dapat ang priority niya ang pamilya. Unya kay narabay yung partner nga kung mangutang ko ya di bayad kidautan man na. Mahimo na kang dautan nga amahan. Mahimo kong dautan nga inahan. Kay ka ang Biblia partner nagsulti gid na nga kinahanglan ng utang bayaran gid nimo. Kay kung dili dautan man. Kay kung dili nimo bayaran ang utang, di man mahitabo nga sa pagkuha nimo wa kay gipirmahan nga promissory note. Unya ka na bitawng gisgutan diha partner nga Salmo 116 bersikulo 14. Klaro magyud kay nagisulti diha nga ang imuhang gisaad dapat imo gyud nang tumanon. Nagaron, di man mapwede og wa gyud kay gipirmahan nga niya nang panahon na mobayad ka. Pag abot sa panahon wa man nimo nagituman imong kuan sa to ka
nakasala ka sa pagpamakap. Nahimo ng dautan. Oh, na Musaad gani ka ba? Oo. Yun, mo na yung sa Ecclesiastes. Okay. Nago din be positive. Oh, be positive. Ang mga daddy kinahanglan positive. Dads, please be positive. To most moms, it is the most draining thing in the world to have negativity all around them. At tinod ba na? At the end of the a long day, the last thing they want to hear is why the laundry is still on the table or that the night was left on upstairs again. Okay, magunahon na ito. Uy, ano na pa man nilabanan din eh. Ano pa man mahurot. Wow. Okay, partner. Be positive. Kung saan man nila na. ang paghulagway nato sa positibong bana mga kaigsunan. Pananglitan, kung imong asawa nakita nimo nga galago-lago ra. Partner, ayaw ilisi. Tawad, ilisag sinina. Kung imong asawa imong natanaw nga murag nanimaho ng ilok tungod sa kabisi kayo sa buluhaton sa balay, o niya yun, wa nay lugar sa pagpanglimpyo sa iyang kaugalingon, ayaw pag-ilisi. Ang imo na lang himuon, be positive. Oh. Sa unsang paagi, nga imong naon-naon nga, wow, ang akong asawa, bisan tuod og wa na makaaligran sa kaulag kagalingon pero kagwapa gihapon. Oh. Positibo gihapon ka nga mao nang akong asawa nga palabon niya ang pag-atiman sa mga kabataan, paglimpyo sa balay, napabay-an na niya iyang kaugalingon. Iyang kaugalingon. Oo. Tungod kay ang iyang gihimong prioridad ang Oo. iyang pag-atiman Ang sa iyang pamilya. pag-atiman sa iyang pamilya. Mura second priority niyang kaugalingon. Oo, niya. Magtanaw ka sa imong asawa, magtikadugay, mo kaingon ka, mura mo po kagwapa, imong ilong murag palwang na kub. Ayaw kay, ayaw kay. Nganong imo man ang ipangasawa, nga may manaog sao na pagpangasawa ni mo nagtaas ng ilong niya, pagkaminyo niya nakuub na. Ngedaan magila. Oo. Kung positibo gani ang amahan, partner, positibo gani ang bana, mura og layo ra kayo sila sa mga problema sa kinabuhi. Kay ang positibo nga amahan, positibo nga bana, taas yang panglantaw sa kinabuhi, partner. Mao. No? Dili ang sakto ni mo partner. Nga dili niya isipon nga bisag nanimaho na ng anso diya, nanimaho na ng suok tungod sa paningkamot nga malimpyo ang puluyanan. Isipan na nga perfume nga humot. Kung panalitan nga ni ang bana nga positibo, aw kung ilisan man na niya, dili ang asawa mo ilisan. Oh, Ilisag sinina. si ilisag sinina. Okay, yaday. O sige. Ikaw na mangitag sina to, ilisi na aron nga Oo. dili na magpabili o na kay di baya kay ikaw rin Pero tanaw. sayon na siya, partner. Oh, Kung tarong ka nga bana, pananglitan imong asawa, wa nay lugar sa atiman sa iyang kaugalingon tungod sa kabisi sa balay, tabangi siya. mao. Oh, pananglitan. Di na siya makalugar pag di na gani halos siya makaligo. Okay, imbis siya maglungag, ikaw muluto dito. Imbis nga siya maglaba, tabangi paglaba. Aron nga ang iyahang panahon nga sa diha ikaw naglaba, imong inon sige day pag aligrar sa imong kaugalingon, ako sa diha. Kaligo sa Oo. dito. Kay di na ko ganahan nimo magtan-aw basta kay nga ka. Kaligo. So, pero kung imo rang gipasagdan ng imong asawa, nya mo claim din ka nga kabaho ba nimo? Ano ayaw. Ato pa naay contribution ang bana og unsay kahimtang unsay dagway sa asawa, partner. Mao. Mo na nga di positive kanunay. Nga bisan tuod og ang imuhang gipanghuna-huna nga murag wa na kay lungagon og be positive. Kay Positive lang. naagi po Makakita. Makakita ra. Makakita ra. Oh. Okay, ato pa dayon nun. Oh, kids will make mistakes. Oh, tinod na. Correction of children needs to happen. Kinahanglan gyud himon, but always reinforce the positive at the end of the day. Okay, partner, dili ibot pasabot nga kung panalitan gani na masayo pang mga kabataan, nga masayo pang gani sila, mayari kinahanglan gina sila nga imo ng koreksyonan, pero kinahanglan imo ginang ubanan og mga positibo nga panghuna-huna aron nga pagkatapos sa adlaw maayo ra gyapon ang kahimtang, di ba? Wala gyapon yung mga gugubot mahitabo, wala gyapon kaguliyang ano man kay positive man ka. Unya napa actionable step, mahagihapon na. Be more positive for one day. Okay.
see how that affects everyone around you. For every negative thing you say or think, you have to say 3 positive things about that person or situation. Okay, unsa man na tulo ka positive things wa partner? Ikaw na po na. Ang atong mga asawa, partner, kung atong tan-aw ng ilang mga sayop, daghan kay tag makitaan. Sama nga kung sila mo tan-aw sa atong mga sayop, daghan kay sila makitaan. Mhm. So aron nga mahimong positibo ang imong panglantaw, ayaw pagtan-awa ang mga sayop sa imong asawa. Ayaw pagtan-awa ang sayop sa imong mga kabataan. Kay kung pangalitan imong anak na sayop, kay buta nato na imong ipabuhat niya, nya dili kayo maayo. Unya imong sawayon imong anak, ayaw pagsawaya. Na lang ni tingali aron nga makabaton siya o kuan parte murag ma-encourage siya miingon nimo nga, wow, primero pa gani nimo ning himo. Oh. Primero pa gani nimo nang himo. Pero okay na kayo, labi na tingali og sa sunod nimong buhat ani murag nindot na gid kayo. Musamot ka nindot. Dili gyud mo sa Kaya mo nang sa man imong pagkatrabaho unsa man ni, ha? Adi na sila mo otro. Ngano man tungod kay madiskarte sa man sila. Okay, ingon nimo pa imong sangay partner. Na may uban ba na nga dugay nilag tan-aw sa ilang asawa, mura na lag-ian. Mayong marang-arang ang iyaan, partner. Og lola. Mo diskusya. Okay. Disgrasya. Okay, Padre Ruben, kung panalitan imo tanaw sa asawa mo ra nag-iyaan, be positive. Himuan nimo nang imo kana ang uyab. Kada bang bag-o pa mong nakita nga murag ma-attract din ka. Okay. Sa ingon dinhi nga kinahanglan ko no himo ka magsulti ka og mga tulo ka positibo nga mga butang mahitungod sa tawo o person o sa mga sitwasyon. Buti pa sa butang din nga bisag unsa nga sitwasyon nga naay mo makita, kinahanglan magunahon na agi ka og positibo nga butang. Dili nimo na himuon nga makadiskuryo kay kung madiskuryo kana nga butang nga mubati din ka kadiskuryo, madaot yun, no? Madili na kaganahan. Para to siya mong kanina. Kung imo dayon siyang sawayon, imo dayon siyang koreksyonan nga mura og madaot hinon ang iyang hunahuna, dili siya ganahan mo buhat sunod. Mas maayo nantong nasa gihimo niya medyo hiwi. Okay, hiwi pa ni karon kay primero pa man ni. Sa sunod na ni butulid ni gini. Di ba? Timan ni sa sunod buhatag gyapon padayon na lang ni. Kay sa sunod manindot na. Kay kung imo siya unsa ba ni imong trabaho kahiwi ba ni? Pagka hinungdan na niya. Di ba? Di na motro. Di na motro. Ang mga positibo nga mga panglantaw, partner, sama sa usa ka tawo nga nagtan-aw siya sa usa ka rose bulak. Wa siya moingon siya ang positibo mingon nga, wow. Kanindot sa bulak bisag na ay tunok. Mao. Ha? Pero ang dili positibo mingon dayon sayang sa bulak na ay tunok. Hindi mo na dili positibo. Pero ang positibo nga tao magtan-aw siya sa bulak dili sa tunok, mingon siya, wow. Bisan tuod tunokon pero pagkanindot sa bulak. Di magpasalamat si Padre Ruben. Kung makita ni ganin niya ang asawa nga mo nang iyang ang positibo nga butang, ang positibo nga isulti mo siya, kana mo nindot. Di duha na. Na siya duha nga kasaligan. Na pa siya asawa na po iyan. Di ba? Duha na. Okay, dili himuon nga positibo ang sitwasyon na ingon diha. Ang tawo o ang sitwasyon. Ang sitwasyon ana tungod sa kabisi dili na siya makaatiman. Di ba? Muna ang napabayaan na, di ayaw isipan na nga iyaan nga imo na siyang imo nang talikdan, imo nang isalikway. Kung dili maduble na hino ng imong pagtagad. Okay ha? Express gratitude for your wife and kids. Unsa ingon diha? Muna siya ang kinaiya sa maayong bana, pater. O maayong amahan. Mo padayag siya sa iyang pagdaig o pagkamapasalamaton. Sakto to imo, partner. Bisan pa og imong nakita nga murag dili kayo maayo ang iyang gihimo, apan imo siyang daigon aron nga ganahan pagyapon sa mahimo sa sunod. Pero kay imo na siyang daoton, koreksyonan nimo makadaot samot nga madaot ta gina. Unsa may gani, gratitude changes everything. Okay, unsa may resulta ni brother kung palit ka ng gratitude. Kanang gratitude mo na magpagkamapasalamaton mo na. Kaya di gani ka makamo pasalamat, ingrato ka. So kana siya bitong pasalamat, partner, ka hinomdom ito ko kay karong adlaw, partner. Gahapon sa ato dire
nag-birthday nga ako ang eldest, no? Oo, si Obet. Oo, niya. Pag greet na mo gapon, nga happy birthday, ingon siya, ugma pa. Ingon ko, ugma diha. Oo. Diha, ugma diha, kay Karon diri. karon dire. Oo. Kanya ako siyang gibutang ang message dito. Ako siyang ipasalamatan. Salamat kaayo sa imong pag-atiman sa imong pamilya. Nga imo silang itagaag higayon a panahon. Salamat po sa imong concern namo o sa imong mga igsuon. O akong remind sa imo, ayaw pag kinasuko aron di ka matiguang og dali. Dali. Oo. So, unya, kana siyang gratitude partner, dapat bisag unsa ang gamay nga butang nga imong madawat, imong pasalamatan. No. Pero usahay makalimutan na. Usahay dako kayo nga tuong pasalamat ako maginang akseptahon partner ba nga murag ako pud na siyang kulang. Nga usahay kusog ka itang magpasalamat kung naay laing tawo nga muhatag nato. Pero wa gid ta makapasalamat sa atong asawa partner. Mhm. Ang atong asawa mo naa kanunay kauban nato pero wa gid nila madunggi nga salamat kaayo nga sa panahon sa akong mga pagkinahanglan sa akong panglawas naa ka kanunay. Amot og ikaw partner nakapasalamat makaka Nakapasalamat, sobra pa. nga salamat kaayo kay nakay concern para sa ako nga bisag dili magkatol akong likod imong kauton. So, Yana. Usahay gani mo ingon magani pastilan no. Apil man di ay nino. Oo, apil man ni sa kay na ang minyo ning kaut-kaut. so, dapat ang kita mga bana dapat magpasalamat ta. Kung magpasalamat ta sa uban nga mga tao nga naghihatag nato og mura og naay mga maayo nga pagtagad sa ato, labaw sa tanan atong pasalamatan ang atong asawa, ang atong mga kabataan, pasalamatan nato sila. Tungod kay sila mo ay naghatag kanatong inspirasyon sa to ang kinabuhi. Okay. Ang pagkamapasalamaton nagausab sa mga butang. Sa ato pa kung dunay mga butang nga dili mayo kung imong pasalamatan, mausab pod ang ilang kinabuhi. If you want to turn your life around, try thankfulness. It will change your life mightily. O, kita mo lang? Okay, mo na gisulti ni Gerald Good. Good ba na? Di, sakto gina, kay good man pod. O, kung gusto kuno ka nga mausab ang imong kinabuhi, sa palibot nimo, sulay ang pagkamapasalamaton kay makausab ni sa imong kinabuhi sa kusganon gayod. Ha? Tinuod gina. Kay kung di gani ka magpasalamat o wa gi magpasalamat nimo, magpabilin ra pud ka nga sa sunod. Kay dunay mga tao patay nga kana ang muhatag dili ka kamo magpasalamat sa sunod dili ka hatagan. Di na, labi na. Mo mahimo na hinon siyang hakog. Kay di na mahatag sunod. Niya ra ba? Kahinumdum ko partner ba? Nga sa unang panahon, mga ulitaw pa ta, naaman to'y mga exchanging gift no panahon sa Christmas. Oh. Niya, di gyud nimo malikayan nga kung naay makadawat nga wa sila makagusto, mingon bet sa maning akong ako ang Nadawat. nadawat oy. Di na lang gyud nimo pasalamatan, no? So, kitang tanan mga kaigsunan, ang pagkamapasalamaton, kung dili ganito makamao mo pasalamat sa mga tao nga atong nakita, daon sa pagkaginoo nga wa na to. Ato makiki. Oo. Mauna. Ang atong pagpasalamat sa atong asawa, sa atong mga kabataan, kung mapasalamaton tanila nga naa sila, dabay nang magpasalamat sa Ginoo. Kay siya may naghatag sa nang butang. So kana siya bitawng nag-ingon na nga life is a blessing, no? We never know how long we have with the people we love. Wa ta kabalo og pila ra ta kadun sa natakadugay nga kauban sa atong mga mahal sa kinabuhi. Sa ato pa dapat kay wa man ta kahibalo atong ihatag nila ang kinatibuk-an nga atong nahibaw-an nga malipay sila sa ato ang mga kinabuhi pod nga baga pakiguban nila. Mao, sakto na partner. Kay ang kinabuhi sa imong gibasa usa ka panalangin. Wa ta kahibalo kung pila ra ka adlaw, pila ra ka semana, tuig nga makig-uban ta nila sa mga tawo nga atong gihigugma. No? Kung imo ning palabyon karon, no, maingon diha sa imong asawa ug sa mga anak, unsa ang imong gibuhat. Unsa makahilang mahinumduman, no?
sa imong gisulti o sa imong gibuhat kung wa ka na. Unsa may lamay hinumduman ka? Would they know how you appreciate them and what they mean to you in your life? No. Kanang duna ba ka sila'y kanang ikasulti nga gidalaygon ka nila o unsa ba gidaig ba nimo sila o unsa may gibuhat nila nimo o nimo nila ang buti pasabot. So ang panahon nga mulabay di na ginambalik mo di ba? Muna sakto tong imong giingon nga kung usbabalikon pa lang ang mga panid sa kagahapon, daghan kayo tag usbunon. So gikinahanglan gyud karon mintas sayo pa napay panahon atong himuon ang angay himuon nga makahatag ta sa atong pamilya og mga butang nga ilang ikasulti kay panitag wa na ta kay kasagaran mo na parte di ba? Kasagaran sa mga pagdaig unya na kung wa na. Di ba? Unya na kung wa na ang tawo. Mo na nga mas maay na lang na nga kung doon na sila ikasulti nga mga pagdaig buhaton nimo na karon dili nimo palabyon karon daan. Mga partner dumangi kay atong oras. Ang problema partner God nato kay usahay tuan na ta maghatag og mga appreciation kung ang atong mahal sa kinabuhi na sa ilawom sa kasket. No? Mao. Tuan na ta maghatag og bulak. O niya, pag abot ito, may takin siya kani adto pagkapapinanggaon kayo ni niya. Kani siya sa buhi pa, di gini siya makaangkon, di gini siya makaako nga magtan-aw namo nga naami nagkalisod-lisod sa mo ang kahimtang. Mugawas ang mga appreciation, mga pagdaig nga di na siya makabati, di na siya makabati. Dapat kanang giingon ni partner nga di na to hibaw-an og pilar ta ka gutlo nga makinabuhi ining yuta kauban nila. Sa to pa ang mga gutlo nga molabay sa tong kinabuhi dako kaayo na siya og ka importante no kahulugan sa atong mga kinabuhi ngano tungod kay molabay ra na di na mo balik kani siyang October 3 2023 bisag hangtod di na gina mo balik pa partner. So mo na nga ang kada gutlo nga molabay di nato na siya tagaan og panahon nga mura og natay kasuko natay mga kahiubos ang tanan nato na siyang patsaapon tungod kay wa ta kahibalo og kanus at tataman. Mao. Nag-ingon si DC Partner ingon siya ako bana kuya kanunay gapasalamat na ho gihatag daw ko sa Ginoo niya sa pag-atiman niya og sa amo mga anak. Pasalamat pod siya nga pinangga nako iya mga ginikanan. Very good. Congrats. No? Kangang. Nga pasalamat yun siya kay guwapa kun si DC ko. Mao. Ang ngayon pasalamatan ba na? Gawas nga buutan. Guwapa pag yun. Guwapa pag yun. Kita mo? Gubuutan pa. Ang di magpasalamat. Kinahanglan yung pasalamat o ang atong partner magpasalamat kita sa atong mga paris, sa atong mga asawa nga naman kay kung wa pa na sila wa punta karon dinhi, di ba? Mo na hinahitabo. Ya kay ato partner kay kuan man no kanang apil mamutaan ni sa gimensahian ato lang hangyoon po ang atong mga asawa nga pananglitan og naanay mga pagdaig para sa inyo. Ayaw lang bumupang yung ulog. Kaya wa man gud sila maanad ba? Mo nang moabot na kaning panahon nga imo silang appreciate mo ulog. Kinahanglan anaron yun na. Anan po sila tuo. O maayo muluto, i-appreciate nga maayo muluto. Nga lami. Nga bisan tuod may pagkaparat-parat yutay pero i-appreciate ng yapon kay ilang nang giaguan. Nagay mga tanan kasi nagluto ani. Ikaw dili ay. Ako naman kumidjan. Ko dili ba ikaw nagluto ani? Igor ko naghikay. Ang nagluto ani ang stove. Okay. So ano man tayo oras partner, daghan salamat sa atong mga viewers sa mga listeners. Niya man din si Ma'am Jimalin. Oy, kumusta diha sa Ilongos? Wa man musulod ni atong partner nga gwapo diha. Niya si DC, si Ruben Mila de la Piña, siyempre akong misis, o si Mamalén, si Rebecca Rodriguez, o niya si Belen Orhe, o kinsa pa din niya, si Mami Jo, Joroman Zanoria, o ang imong first lady partner, mayong hapon, sa Kabagtan, o ni Mami Jo, o ni Fidelisa, Fuentes Langob diya sa Kabadbaran.
o sa ako mga kaparentihan diya sa Agusan del Norte. Maayong hapon gyud tanan, ang Ginoo magapanalangin ug hangtod sa sunod, magkita-kita gihapon ta alang sa padayon nato kapagton. Okay, partner? Atong ibalik, partner, speakers lawak para sa atong closing song. When God is in the family, love is always there. When God is in the family, we're closer together. When God is in the family, blessings are found everywhere. When God is in the family, everything is there. So let him now come in, my friend. To your door he's always knocking. He brings with him the gift of love, and his gift is life eternal. When God is in the family, love is always there. When God is in the family, we're closer together. When God is in the family, blessings are found everywhere. When God is in the family, everything is there. When God is in the family, everything is there. Okay, akong gihangyo tanan sa pagduko sa atong ulo alang sa atong pagampo. Maluluyo og dalaygon nga Dios na ning dapit sa kahaponon. Daghang salamat nga ikaw nagapakiguban kanamo. Hinaot Ginoo nga ikaw magapanalangin sa among mga viewers, sa among mga listeners. Hinaot nga ikaw magahatag kanila Ginoo o kadasig kanunay malipayon nga puloy-anan. Hinaot nga kauban namo maka hibalo kami Ginoo saon namo sa pag kinabuhi, ingon nga mga bana, ingon nga mga asawa nga uyon kanunay sa imong kabubuton. Nining hapon na among gisalig kanimo kini nahabilin nga mga oras ning adlaw. Hinaut ikaw Ginoo magapakamayo kanamong tanan. Salamat sa imong pagtubag sa among mga pagampo. Ang tanan among ipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Okay, mga kaigsonan, daghang kaayong salamat sa inyong pag-subaybay sa atong programa. Kining inyong mga alagad sa kahanginan, si Brother Puning Binaldog, si Brother Ruben Carrillo maingon, nga bisan tuod dunay mga panahon nga ang mga bana, asawa o mga kabataan dunay mga misunderstanding. Pandi lang kita magpakawa sa paglaom, kay ang Ginoo nag-ingon, nga samtang naa pa kita, ipon sa mga buhi, Hanapay paglaom. Mayong hapon, God bless ninyong tanan. Inyo nabati ang tulumanon ang imong panimalay hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Give thanks to the Lord, For he is good, for he is good. Give thanks to the Lord, for he is good, for he is good. Give thanks to the Lord, for he is good. for he is good. His love endures forever. Give thanks to the Lord, And I know that he is. for he is good.